Maniod to ta. Lagi na sa pagkaon karon ngay murag daog na sa akong manok na. Iyon ka di ka daog. Sabaw na de. Lami sa akong sundan ron. Nilat ang liquor. Ilawan ako sabaw. Lami ang mapudan nilat ang liquor to. Asa may unahaw na kong ba? Kani tipis. Si Lebron. Kani si Lebron kay nataro ba kaning lata kay gungguwang nani? Kay nadam sa nimbungot. Lebron ay nataltang nimbungot. Suwayag tilaw be. Lamit ng Lebron. Kagagaki. Kahit nito ano. Lipat ay. Kuwang lata. Tawhana. Arena na si. Ito kas dibis ka. Agoy maudeng lubog sabaw kay naa si Ruder dire. Sis murag patami hindi niligo ay nito hana. Itom kayo. Hindi tanay. Aritan dibis be. Aning de. Lami de kini nilataan sang liquor de. Dutak mo kaon. Sabaw. Resulta na ng kahambog ninyo. Tawa na. Abot na naging sibin sa patay mo yun. Bugay, wala kami mga buhanga mo. Silawan rin mong birthday. Hilak naman gali din yun. Hilak nga, kawa. Lami. Magbusog tayo kay lami ka. Ingat ang golden nga. Ingat ang golden mo lami. Kat niya dyan. Unsam dyan niya dyan. Kalami. Ba, wala tada napakay. Nakulam ka rin. Sibo to kog bugas ba? Libo. Napakay bugas niya. Unsan maro asan itong hambog ni mo? Wala. Asan itong hambog mo? Pildi man. Tulde. Sibo sa kog sa. Dami kang ano ko. Linat ang liquor. Kaya ka mo? Ay, bawo gyud. Asan itong hambog mo ba? Wala ko na pusta na ko wala ko bugas. Wala ko napakay bugas. Palibot to. Isa ko kan. Kamugiro kay ka itong pagbangbangan ka. Ako na po nun. Pindilig na yung manok. Nambog. Ito lo ito. No. Kom. Giro kay ka. Hindi pa usalan nimo. Ulo sa buong. Lamlaman na. Lamlaman na. Atay. Tamba na to ka daw. Tamba to. Gultin. Tamba. Gultin buha nga ka. Palig na buha nga ka. Pagtala ka. Suko mo ba hindi? Hindi tagaag. Pagkaon. So yun mga Skilwag, mayroon na naman tayong bagong laro na nadiskubrihan. Sobrang legit na itong Skilwag. Ito ang una game. So mag-register na kayo mga Skilwag. Click nyo lang ang register. Tapos pilapan nyo lang dyan mga Skilwag. Pagkatapos nyo pilapan mga Skilwag, i-confirm nyo lang. At pagkatapos nyo mga Skilwag, direct na kayo sa laro. Tapos ganyan mga Skilwag. So kapag recharge mga Skilwag, click nyo lang ang wallet. Tapos punta kayo sa GCash. Kayo na bahala mga Skilwag kung magkano ang recharge nyo dyan. Kayo na pili. Tapos dyan, labas na yan, nakapasok na yung recharge nyo. Tapos maglaro tayo mga Skilwag. Try natin. So bet tayo ng 10 pesos. Tantsahan nyo lang mga Skilwag. Yan. Tansya lang. Pak. Okay. Withdraw na natin dyan mga Skilwag. Bet tayo ulit. 10 pesos again. Try natin. Baka manalo. Sobrang legit nito mga Skilwag. Okay, bet. Tansya lang. Okay. Tansya pa din. Okay. Pak, okay. Withdraw natin mga Skilwag. Ganyan lang kasimple at
sobrang dali lang mga Skilluwag kumita sa larong to. Kaya mag-download na kayo mga Skilluwag. Sa pag-withdraw naman mga Skilluwag, so i-click nyo lang yung parang biig. Tapos through GCash lang din mga Skilluwag, babalik yung pira sa GCash nyo. So kayo na bahala kung magpaano i-withdraw nyo. So ganyan lang kasimple mga Skilluwag, kaya mag-download na at maglaro. Sobrang legit ito mga Skilluwag. Easy money.